We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mayong hapon, kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak, ang bugtong kasaligan, kasandigan ug kadangpan sa mga Bisaya nga maghatod sa labing dako ug mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Live din si GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Ako si Cecil Quibod-Castro. Anyos nga Norwegian national gidakop sa Talisay City Police niadtong Sabado sa kadlawon human siya gireklamo sa usa ka minor di edad nga mipo siyang hubog nga mga hulagway sa social media. Ang report ni Femery Dumabok. You have the right to have your own privacy. If you cannot afford one, the government will provide you. Nasiko patol sa entrapment operation si Kenny Flashlight nga nagpuyo sa Dakbayan sa Sugbo. Bato ni Police Lieutenant Colonel Randy Caballes nga niadtong Biyernes, nagpakitabang sa police station ang 16 anyos nga biktima uban ang ginikanan niini. Gingon nga niadtong Disyembre sa miaging tuig gikuha sa suspitsado ang biktima isip iyang katabang sa iyang giabang balay sa barangay Linaw sa Dakbayan sa Talisay. Og sa yuning Enero, miikyas ang biktima human nga giingong gimulustiya siya. Apan sa miaging semana lang nasuta niya nga gipang post o gipang send ngadto sa mga higala o kabanay sa biktima ang hubo niya nga mga hulagway. Gigamit sa foreigner pang blackmail. So iyang gihulga kining minor nga if dili ni mosunod sa iyang gusto, iyang ipadayon og pag-spread out ang kining mga nude photos. Ang initial nga information naitabo nga pag-molestiya sa aning foreigner sad. Nasuta usab sa Talisay City Police nga sa Agosto sa miaging tuig, laing duha pa ka minor di edad, 13 o 14 anyos, ang nagpakitabang sa Talisay City Social Welfare Services kay gi-sexually abused usab sa suspitsado. Og karon lang usab disidido nga mupasaka og kaso batok sa langyang suspitsado. The same offense to minors nag complaint ani sa iya ha. So mo ni atong gikandakan og investigation para og unsa nay update, then possibly another case will be filed within the week. Awag ni Caballes sa mga gidikanan nga bisan unsa man kalisod, dili tugutan ang mga minor di edad nga mga anak nga motrabaho ilabi na sa mga wa mailhi pa nga mga tao. We offer nga mahimo silang helper sa mga balay, ilagi yung i-check. I-check nila personally kung sa status sa kining employer, kung okay ba ni siya para sa safety o dili mapahamak ang ilang mga anak. Uba ni June Solon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak! Naana sa kustudiya sa kapulisan ang lalaking sospek sa pagpangawat sa usa ka beauty salon sa Mandawi dayong pangulata pa sa babaeng staff. Ang panghitabo nakuhaan sa CCTV. Ani ang live report ni Nico Sereno. Nico? Yeses, disturbing kung mahulagway kining video ni pagdapat sa usa ka lalaki ngadto sa babaeng kahera sa usa ka beauty salon na ospital karon ang maong babay gumikan sa iyang nahiaguman.
Kini ang video nga kuha kaghapon sa buntag sa salon sa Barangay Basak, Mandawi. Kining lalaki nga naka-orange, kalit nga misud ug nakitang namunog dayon sa cashier. Sa kakusog sa lalaking midapat kaniya, wala makaugpo ang babaeng cashier nga giilang si Diane Ray Gosela. Gidala pa kini paingon sa CR. Ang suspect gawas sa pagpamunog nanguha sa cellphone sa biktima ug 8,700 nga cash, 5,000 niini halin sa maong tindahan ug dunay personal money ang cashier. Sa imbestigasyon sa kapulisan, nailhan ang suspitsyado nga kagabi-i mi-surrender dito sa Konsolasyon Police uban ang iyang inahan. Construction worker ang suspect nga matud pa giagni sa kaila nga ginganlan og junjun nga manulis. Siya isugo na ko. Giyon sa na siya? Na. Kuna sumbaga na. Na, kultahan na. Di, di na imo kultahan. Ako imo kulatan yun. Pati yun di ka. Ipahiling pa sa kapulisan ang estado sa panglawas sa suspect taliwa sa nahitabo. Ana siya, ibahin, ibahin. Ari ng kwarta. Ato na bahin nun. Dan, human, wala na ibalik. Wala ka tagae? Oo, wala ko tagae. Kain naman siya ron? Karon, ako na nababasa lang. Asa na ko na sa karon? Ayaw na sa karon? Kain naman si Junjun? Oo, ano? Asa na? May problema sa ulo. Niya, ana na siya. Mutikig niya, sulirap ang mata. Huwag atakihon eh, na? Atakihon siya sa iyang sakit. Apan bisan pa niini, ipadayon sa PNP ang pagpasaka ug kasong robbery batok sa suspitsyado. Korte na kuno ang muhukom ug mutino sa panglawas sa suspect. Sir, usa. Tapos pagawas po niya, siya po usa. Iyang gingon na moron, duha ko na sila, si iyang kuya si Junjusin ko. I-verify pa ito sa itong mga kooperatiba para kung sa ating nood. Kaya kung mas mayo, pati mo si Junjusin ko para maklear siya yung pangalan. Kaganiha emosyonal nga nag-abot ang inahan sa biktima ug ang suspitsyado sa gawas sa police station. Taliwa sa pagmahay ug pagpangayo ug dispensa sa inahan sa suspect, gusto ang inahan sa biktima nga ipadayon gyud ang kaso. Kalayintar ang anak kay Iway at agak! Prisay alto na sa iyang kamatayon kay giminaboy ang akong anak. Ang biktima nga si Gosela anaakaroon sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Pag-abot at pagsuon niya, iya na yung gudiritsoon sa ipagtuoyos kong anak laki. Lahi ang sukusong sa laki sa babay. Madito ang kwarta gikuha din sa wala niya babuya pagkulata. Ang suspitsyado kasamtangan na karon nga gitanggong sa Basak Police Station sa Mandawi samtang padayon sab nga gimonitor ang sitwasyon ang kahimtang nining babay nga biktima. Ses? Dagang salamat, Nico Sereno. Pagkatap sa mga photocopy nga Certificate of Residency and Indigency, gipasusi nila Lapu-Lapu City Mayor Junard Dahong Chan, human padayon ang pagdagsa sa daghang mga biktima sa Bagyong Odet nga gikatahong wa pa makaklaim sa 5,000 pesos nga financial assistance. Si Luan Mayrundina sa report. Kagahapong adlawa, gipahigayon ang distribution sa tag 5,000 pesos nga financial assistance alang sa mga wa pa makaklaim sa distribution ni adtong Enero 20, 21 ug 22. Gipanghatag usab ang tag 5,000 pesos nga financial assistance ni adtong mga biktima sa Bagyong Odet nga nalakip sa second tranche. Apan kaganiha, padayon ang pagdagsa sa daghang mga tao sa CSWD office. Ang uban kanila, may dala pang Certificate of Residency and Indigency sama ni Papiniano Babatuan, kinsa mireklamong duha ka higayon na siyang misuway pagclaim. Una, niadtong Enero 22 o kagahapon, Enero 30, apan kanunay siyang gibalibaran. Sige, balik. Di, angan-angan ba ta, marabag makalaan, gail, labi na, wat na kayo, pliti-pliti. Langan-langan na, atos di is kuno, ato, namuling are. Matod ni Junard Abalos, pangu sa CSWD Lapu-Lapu City, nga gitandi nila karon ang ilang master list ug ang payroll kung natukma ba sa listahan sa mga nakakuha na sa tabang pinansyal. Padayon pa usab ang ilang pag-apod-apod sa financial assistance ni adtong wala pa makaklaim.
Apan gipasusi usab karon sa mayor ang pagkatap sa mga photocopy sa Certificate of Residency and Indigency nga wa pa ma-authenticate. Among nakitaan man gud, daghan kayong mga forms nga gipangsirukan, gireproduce, pero wala siya ma-verify. So ana namo may bawaan. So ang tanan nga mga dunay mga hapit tanan tao karon nagunit og mga certificate, no? Kay gusto nila, abi nila nga if they have already the certificate, automatic na nga maka-claim sila. Kapag hindi lang ko kakanya sila, naka-receive nila ang ilang members na household, unya, nagpalista ko nung balik ang another member's household. So, may itong gusto makita karon. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Marondina, Balitang Bisdak. Human sa distribution sa financial assistance sa unang lima ka mga barangay sa Mandawi City, may proseso na usab karon ang sa dugang pang mga barangay. Ang detalye ni Nico Sereno. Natapos na ni atong Biyernes sa hiniusang team sa City Treasurer, Social Welfare Office, Barangay ug Pulis ang distribution sa tag 5,000 pesos nga ayuda ang mga gipanghatagan kadtong mga balay nga totally ug severely damaged sa bagyong Odette. Sa record sa City Treasurer's Office, menos ra hinuon kaayo ang wala nahatagan, wala ra moabot sa napo ka beneficiaries. Wa koy idea ani kun unsa ilang guidelines, pero siguro tingali pwede ning ma-claim nila ibutang lang o kung anong tingay voucher nga unclaimed nga financial assistance for kuan o debt, typhoon o debt. Di ko kibaw kung unsay kuan sa CSWS. Common nga feedback nga nadawat sa mga disbursing officers ang reklamo, labi na katong wala ma-appeal sa listahan. Butang nga gipasabot rasab sa ilang mga staff ngadto sa mga reklamante. Daghang reklamo niya, kanang murag mahug nga sila yawyawan, anak nito niya, which is nga, waman gudyot sila kay baog unsay kuan anin sa distribution, kinsay unsay guidelines anin sa pagpangatag, kinsay pwedeng matagan, kinsay dili. Human sa unang mga barangay, matod sa City Hall, gisugda na ang pagproseso karon sa uban pa nga mga lugar. Hinuon giandam pa ang payroll niini. Apan banabana sa City Treasurer's Office, posibleng makaapod-apod na sab sila karong simanaha. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kapina sa 1,000 ang active cases sa COVID-19 nga natala sa Bohol sukad kagahapon Enero 20. Matud sa Bohol Interagency Task Force, moabot na sa 1,113 ang active cases sa lalawigan. Ang Tagdilaran City mauy naguna sa adunay labing daghang infection, diin 325 ka mga residente ang nasakit sa COVID-19. Gisundan kini sa lungsod sa Dawis nga adunay 50 cases, lungsod sa Ubay 45 cases, Baclayon 44 cases ug Talibon nga adunay 43 cases. Napunan usab ang mga namatay nga miabot na sa 596. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Pagpamakuna batok COVID sa Dakbayan sa Talisay, suspindido ug mga adlawa kay holiday tungod sa Chinese New Year. Samtang Talisay City Police subsob karon sa operasyon batok sa mga mamaligya ug mugamit ug mga pabuto karong gabi. Ang report ni Femery Dumabok. Subsob karon ang operasyon sa Talisay City Police sa mga tindahan ilabi na sa mga sulunon nga dapit diin posibleng tago-tago lang ang pagpamaligya ug mga pabuto nga gamiton kini sa pagsugat karong gabi sa Chinese New Year. Mibahad ang hepe sa Talisay City Police nga sakmiton gyud nila ang mga pabuto ug sikupo ng mga namaligya lakip sa gidili gihapon ang fireworks display. Since we are on pandemic pa ma'am, ang ato ang personnel karon kay disperas. We're deploying more personnel on the ground para to check if naay by mga violations sa health protocols. If ever naay mga party-party, kini mga pabuto, firecrackers, until now, wala pa na nato nagitugot sa ato ang city government, no, sa atong gobyerno. So, bawal pa na.
Gideklarar nga holiday ang Chinese New Year ug mga adlawa, Pebrero 1. Kay holiday man, wala unay ipahigayon nga pagpamakuna sa mga vaccination sites sa Dakbayan. Mubalik na kini sa Miyerkules sa upat ka mga vaccination center. Gawas sa naandang first dose, second dose, alang sa mga hingkod ug sa mga mag-edad og 12 anyos hangtod sa 17 anyos, ihatag usabang booster dose. Dawaton gihapon ang mga walk-in nga gustong magpabakuna. Uba ni Jun Solon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Sa lungsod sa Alegria, usa ka gamayng isla ang gikatahong napurma human miigo ang bagyong Odette. Samtang nagagusbat usab sa bagyong Odette ang National Road nga nagsubay daplin sa dagat. Si Luan Mirundina sa report. Dinhi sa Barangay Santa Filomena, lungsod sa Alegria, gikatahong naporma ang Daw Sandbar human miigo ang bagyong Odette. Naporma kini sa mga napundok nga mga dagkong bato ug mga bas. Hinuon, malakaw lang kinigikan sa baybayon kun muhunas. Ang mga mulupyo dinhi mitawag niini nga Odette Island. Sa banabana sa mga mulupyo dinhi moabot sa 40 metros ang gitas-on niining gamayng isla nga naporma human miigo ang bagyong Odette. Matud nila, mas klaro ang porma niini matag higayon nga muhunas ang dagat. Mata na mo pagkabuntag natingala nami ang nga nanay isla diha pag kuana na mo gikan na mis eskwelahan kay gato o gani ko nga among balay wala na. Matud ni Sheila Ubida, mulupyo sa dapit, dakong milagro nga wa malakip og kabanlas ang ilang payag. Ubay-ubay sa ilang mga silingan ang nawagtangan gayud og mga atop og nangagusbat ang mga panimay. Apan lagi, nagharag na ang ilang payag og gilaki-lakian na lang kini sa iyang bana og mga bato og kahoy aron may mapasilungan gihapon sila uban sa ilang lima ka mga anak. Hinahina lamang gid mi kuon sa taas nga makahigdaan na mo. Mao lagi, mabitaw ng kuan, gahinahinay naman na may nahinabang na mo intang tagaan miksin, upat kabuok. Gawa sa kalisod sa ilang pagpuyo, nisamot usab kalisod ang ilang panginabuhian, human magusbat ang ilang mga sakayan sa pagpanagat. Matod sa iyang banang si Renato, nabantayan usab nilang ni menos na ang ilang mga kuwang isda human sa bagyo. Ipiktuhan yaw kay wala na may puyana ng isda yun ang mong lugar. Gubaan ang mga batong puyana nila. Mong minus ng isda na mua. Namo ni ya awol. Tinila mo mining gag mag-isda kay sa mag wala may makaon. May higayon nga may kuha silang mga gagmayng isda sama kagahapon apan ubay-ubay usab silang magbahin. Ang lokal nga kagamhanan mihatag na kanila og tagduha ka kilong bugas matag sakop sa pamilya. Ug wala pay mga foundation. May gani kini mga foundation na luoy na mo. Kay tagaan mis foundation tagil makakilo na pay mga linata nga, mga sardinas, noodles, murang yun. Wala pa yung mga foundation, patay na may mamoy. Gawa sa Barangay Santa Filomena, laing tulupa ka mga coastal barangay ang nangagusbat ang kabaybayunan ug naapil sa pagkaguba ang National Road nga nasubay daplin sa dagat. Sa pagbisita sa RTV Balitang Bisdak sa dapit, padayon ang pag-ayom-ayom sa mga taga-DPWH sa mga nangusbat nga dapit ug may nakapaski na nga no-build zone. Matod ni Mayor Verna Magallion, moabot sa 3 kilometros ang nagubang karsada. Dakong bahin ni ini nahimutang sa Barangay Madridejos samtang may mga gagmayng bahin usab sa Barangay Poblasyon, Santa Filomena ug Ligaspi ang nangagusbat. It is damage na nga paliko nila pag-build itong ilahang mananga nangagupa dito. Kay most sa mga structures na daplin sa dagat are considered illegal structures, manggod. Kay walay mga permit. Gitataw hinoon sa mayor nga dili matawag nga gamayng isla ang naporma sa Santa Filomena kundili napundok lang nga mga dagkong bato o bas nga posibleng nabira sa dagkong mga bawd atul sa bagyo. I think, temporary na sa siguro na kung naatingali mga dagko nga waves, mga amihan siguro basit og mawaran na sad siya, ma'am. Ang Mines and Geosciences Bureau bot pa usab mosusi sa dapit og di pa makahatag og katinawan kun tinuod ba nga may naporma nga gamayng isla human sa bagyong Odette. The best way yod that our office can offer is that we will send technical people who can do the evaluation. Kan abang dunag yun evaluation, maybe a year or two evaluation. Okay. Nga tinuod yun ang island. Kaya pas ka Christian lang na eh, dili na island eh. Uba ni Marlon Melgazo, Ugrod Prado, Lou and Mirondina, Balitang Besda.
kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Tay uno anyos nga inahan ug 15 anyos nga anak ni ini gipusil patay dinhi sa dakbayan sa Sugbo samtang laing usa sa mga anak ang anaa sa critical nga kahimtang sud sa tambalanan. Gitumbok nga suspect ang asset sa pulis nga live-in partner usab sa biktima. Kinsa unang nibahad na ngadto sa biktima? Ani ang report. Patay diha dayon ang 31 anyos nga si Jeneline Buntilaw ug ang 15 anyos niyang anak nga si Hana Owano. Kritikal usab ang 11 anyos nga kamanghuran nga anaa sa tambalanan. Nagkaangkon sila ug masamad pinusilan sa ilang ulo. Gitumbok ka suspect mao ang live-in partner sa biktima nga nailalang sa ngalan nga Janjan Muko. Matod sa igsoon sa biktima nga nahitabo ang krimen, alas 2 kaganinang kadlawon. Nakabati sila ug buto-buto sa armas ug misunod pagawas ang suspect sa giabangang balay. Dihang gisusi sa igsoon ang giabangan sa mga biktima, mao nalay ilang nakit-an ang inahan ug ang anak nga nagkadugo og wa na maglihok. Ang usa ka anak nakapangayo pa og tabang og daling gidala sa tambalanan. Pag-abli jud na musportahan sir kay wala naman jud sila naningog. So na nakamis taas kay ni murag ni dagal naman tungkuan. Nagpusi sa ni sa kamis taas niya. Kay bihan namang suga, naghigda naman jud tong tulo katong iyang mama niya duha ka bata. Naghigda na. Oo niya. Karon pagpukaw nako sa katong kinamagwangan dili man jud siya mumata. Dagan naman siya dugo, diribo to siya, nakadugo na niya. Suma ni Jessa Pega ang igsoon sa biktima nga gibuwagan ni Jeneline ang kapuyo tungod kay siluso o kanunay nga manapat. Gani matod usab sa mga silingan nga nahimo na nilang alarm clock ang karambula sa duha kada buntag. Posibleng wala na makadawat ang suspect nga dili na makiguli ang biktima maong nahimo nini ang krimen. Posible usab nga adunay kasuko ang suspect sa mga bata kay dili naman usab sila gusto nga makigbalik pa ang ilang inahan ini. Ang duha ka mga bata, anak sa biktima sa laing lalaki. Katong suspect, maudyod ang ninaog diri. Okay. Inag- so ikaw mismo kumbinsido nga siya gudang ni Pusil patay? O mismo sa siguro ako sir, makaingon kay kadaghan mo siya nibahat sa kong ate. Paglas ni Ari, marag upat kadlaw gikan sa karong pagkuan. Gibaharan ba niya kung ate? Kung sa iyang bahat nga gibunga? Nga pamatyon nila tanan. Sa nakuhang impormasyon sa Cebu City Police Office na saheran ni Police Lieutenant Colonel Makatangay nga usa ka force multiplier ang suspect apan gipasalig nini nga pangitaon yun ang suspect aron mataral sa hukmanan. Kininunot sa gisinggit ng hustisya sa kabanay sa mga biktima. We encourage you to please, a very heinous crime that just happened in our beloved Cebu City. And we urge everyone to help your authorities to solve this crime. Sa mga nakailang dyan, isurrender taon ninyo. Kaya kung ate o giyang anak, hindi pang patay. Ang usa, kritikar, nasa hospital. Grabe kay siya, murang siya demonyo. Dakpon jud unta jud nila sa dyan. Maura jud na buhi or patay. Mahala na. Kauban si Philip Patricio Ogrod Prado. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Pipila sa mga job order employees sa dakbayan sa Talisay mipadangat sa ilang reklamo sa GMA-RTV Balitang Bisdak kay hangtod karon wala pa makadawat og sweldo alang sa buwan sa Enero. Ang report ni Femari Dumabo. Sa text message, gipadangat sa usa sa mga job order employees sa Talisay City Hall ang hangyo nga matabangan sila nga wa pa maswildo eh. Apan giklaro ni Edgar Mabunay, Talisay City Budget Officer, nga nitong Biyernes lang, na-release na ang sweldo sa mga job order employees sa halos tanang departamento. Gani, sa kapin sa 1,800 ka mga job order employees, 1,700 na ang nakadawat silang sweldo alang sa Enero 1 hangtod sa 15. Gipasabot ni Mabunay nga sa unang buwan sa tuig, aduna gyud mahitabong pagkalangay sa paggawa sa sweldo. Ilabi na kundi usab kumpleto, sama na lang sa DTR o uban pang requirement. O baka ha? Wala pa pirmahe ang endorsement. Di man jud ta ka kuan basta start of the year ba. Kay ang kuan man jud ana ang uban renew ba ang contract niya kanang na endorse or mo man na renewal man jud na sa contract January. Dugang ni Mabunay nga may gahin ng 65 milyon pesos alang sa Enero hangtod na sa Hunyo nga suhulan sa mga JO. O kung ana-ana ang payroll, hayan madawat ng ilang suhulan sud sa usa ngadto sa tulo ka adlaw. As admission unta sa DTR 17-18,
Nakasubmit ilang mga DTR na nag-start na din na sa Thursday, Friday, 21. Niya, i-prepare pa yun na ang payroll. Moto, ang payroll na himo, 25. Moto, wala gani. Amo, basta once nga pandigin may mag-delay within that day. Alam niya itong wa pa makadawat silang sweldo mato di mabunay nga mas mayang i-follow up kung asa sila nga buhatan aron masuta kung doon na pa sila kuwang nga requisitos. Uba ni Jun Solon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak! Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. 100% nang na-energize ang mga backbone ug feeder sa tibuok Mactan Island matud sa MECO. Sa pagkakaroon, padayo ng ilang pagtrabaho sa mga sudlunong bahin nga wa pa mabalik ang supply sa kuryente. Si Luan Mirondina sa report. Sa yung anangandam kining mga personnel sa MECO kaganihang buntag. Usa ka team ang gitahasan sa pagtaod sa mga nangaguba og nangahanaw nga mga transformers sa barangay Gunob ug Basak. Samtang laing team ang tahasan sa pagtaod sa mga wires. Matod ni Engineer Gilbert Pagobo, Senior Vice President ug General Manager sa MECO, nga 100% na nilang na-energize ang tanang mga feeders ug backbones sa tibuok Mactan Island. Ug padayo na karon ang ilang pag-ayom-ayom ug pagpasiga sa mga interior portion nga wa pa mabalik ang supply sa kuryente. We are now focusing on the restoration of individual customers. Now, what am I talking about is mauni katong nalamba na hulog ang transformer, nangabagtang nangaputol ang mga linya. So we are on that now. Nangayo og dispensa ang labaw sa MECO sa kalangan sa pagbalik sa supply sa kuryente sa mga sudlunong bahin tungod usab sa nahitabong pagpangawat sa mga transformers o wire. Matod ni Pagobo, muabot sa 34 ka mga transformers ug muabot usab sa 5 ka kilometro nga mga wires ang nahanaw. Samtang aduna usay 400 ngadto sa 500 ka mga poste ang nangabali. Gipahibaw hinuon sa MECO nga hayaan karong semanaha makasugod na sila og trabaho sa Ulango Island dala ang mga bag-ong poste og wire. Paabot ni hopefully between today and tomorrow madelibera na siguro mi og poste. Mapadana na to dito sa isla kay we now have commercial trips naman. Uba ni Marlon Malgazo, Luan Mirondina. Balitang Bisda. Sa lalawigan sa Eastern Samar na siko patul sa bypass operation ang usa ka barangay tanod sa lungsod sa Taft kinsa giila nga usa ka high value target. Giila siya ni Police Major Arthur Diaz sa Taft Municipal Police Station ang dinakpan nga tanod nga si Elisa Barlongay nga nailhan usab sa angga nga si Abet 59 anyos, tanod ug mulupyo sa Barangay 4, Taft, Eastern Samar. Nasayran sa kapulisan nga namaligya ang sospek sa illegal nga drogas human ibutyag ang iyang pangad nga tinubdan sa gibaligyang drogas. Sa pakisusi sa kapulisan, gipahigayon dayon ang drug bypass operation nga gilangkuban sa hiniusang mga sakop sa PDEA 8, PDEU, First ESMP, MDEU ug Taft Police Station. Nakuha sa iyang posisyon ang usa ka pakete sa gidudahang gidiling drogas og 500 pesos nga mark money, cellphone og laing 150 pesos og usa ka lighter. Wala na muluwat pa og pamahayag ang dinakpan. Kasong pagpayuhot sa gidiling drogas ang ipasaka batok sa maong tanod. Gisugda na sa Consolacion Local Government ang distribution sa mga bagong napalit nga generator sets. Ang gipauna og panghatagan sa mga gensets katong 7 ka mga barangay kansang linya sa kuryente wala pa ma-restore sa pagkakaroon. Katuyuan niini aron ma-power up na ang water pumping station sa maong mga lugar. Ang mga generator sets pinalit, pinaagi sa pondo sa Local Disaster Fund sa lungsod. Formal nang ipakita ni Asia's Limitless star ang teaser sa ikatulong hugna sa iyang Limitless a musical trilogy. Sa 16-second teaser sa Limitless Rise, makita si Julie Ann San Jose. Makita ang likod nga bahin ni Julie Ann kinsa nagtan-aw sa skyline sa Metro Manila.
Sa April 9 nahimuon ang worldwide premiere sa Limitless Part 3 Rise ug dinhi iyang i-explore ang wonders of Luzon. Para sa mga gustong makita ang ikatulong hugna sa musical trilogy, mapalit ang ticket sa www.gmanetwork.com/synergy. Naka-skeletal force man ang Talisay City Comelec apan di paniguro sa bagong na-assign ni election officer nga mapaspasan ang pagpangandam alang sa umaabot nga piniliay usa na niini ang komposisyon sa electoral board. Ani ang report ni Femery Dumabo. Sa niaging semana lang nilingkod si Attorney Ana Flor Guhilde isip election officer sa Talisay City Comelec usa dayon siyang tahas nga hinay-hinay nang maandam ang mga maglangkob sa electoral board. Gipaabot nga kapin sa 1,000 kanila maoy mo serbisyo atol sa mayunoy bi nga piniliay. Mato di Guhilde ay paygayon ang examination sa mga ni-apply isip mo langkob sa technical support. We're supposed to finish that by month end, no? So kana tanang mo serve sa mga eskwelahan nato, including those who will serve as the VCM technician, kanang technical supports. Lain nilang giandam ang mga kopya sa voters list ngay pahimutang sa kada barangay. Nga to pong gipangandaman is ang ato ang mga eskwelahan, if especially nga niagi ta og bagyo, no? We're checking if pwede ba gihapon sila makahouse sa ato ang mga botante come election day. So nag-coordinate to ta with the local sa LGU, no? Nakigtagbo dayon kang Guhilde ang hepe sa Talisay City Police Station aron makigalayon ilabi na alang sa monitoring sa mga election related activities. Gitataw ni Police Lieutenant Colonel Randy Caballes nga wa sila gikabalak-an nga motumaw nga kagubo tali sa mga kandidato sa syudad. Gani layo ra ang kaygayonan nga mo rekomendar sila nga ipaubos ang Dakbayan sa election hotspot. Gibantayan sa nato na appeal ang mga supporters. Ba't karon wa patay nakita nga tendency nga magka naigamay ang problema. So layo ra sa posibilidad nga atong i-recommend sa hotspot. Dili ra man layo ra. Uba ni Philip Patricio Grod Prado. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Kumuha na tong latest pre-update karong adlaw Lunes, January 31, 2022. Wala kitay gi-monitor nga weather disturbance sa ato ang sulod o gawas sa Philippine Area of Responsibility samtang frontal system nakapikto karon sa silangan nga bahin sa Central Luzon. Diri sa Kabisayaan, ato nakita sa tuwang satellite animation nga wala gitay klaro nga cloudiness nga naobserbaran. Og sa tuwang forecast, karong adlawa, ang Metro Cebu, apil na gidaang kitibok ang bahin sa Kabisayaan, ingon man ang Palawan, apil ang Calayan Islands, og ang Occidental Mindoro, dunay generally fair weather condition, magapasulabi ang init sa adlaw, panduna hinon gihapoy kahigayunan sa mga patak-patak og mga lumalabay ng mga pag-ulan, sagad sa hapon o gabi tungod na lamang pod sa tuang localized thunderstorms. Para po sa dugang update, bisita ha ito ang website. Gigandiri sa Mactan, sa Buhatan, sa Pag-asa, Visayas, DOST. Kinismiyo Agiri o May Adlaw. Misa ka na nga to sa 3,560,202 ang mga kaso sa COVID-19 sa Pilipinas. Kagahapon dugang 14,546 ka mga kaso ang natala. Muabot sa 190,818 ang aktibong mga kaso. Samtang sa Central Visayas o Region 7, niabot na sa 172,636 ang total number of cases. 18,503 niini ang aktibong kaso. Sa Region 8, musumada na sa 60,501 ang kinatibukang kaso. 2,354 ang aktibong kaso sa pagkakaroon. Nico Sereno, Balitang Bisdak. Mga proud waray ang napiling mo representar sa umaabot nga Mr. and Miss Preteen International 2022. Andam na sila sa maong kompetisyon. Busa ato silang ilailahon, pinagi ni Inig Report. Way kabutangan ang excitement sa ato mga pambato sa umaabot nga Mr. and Miss Preteen International 2022 nga sila Von Jesse Zabala o Lorraine Basol. Ipahigayon ang mga kompetisyon sa Bangkok, Thailand karong Marso 21 hangtod Marso 27 ning tuiga. Si Von, 16 anyos, lumad nga taga Tacloban City, samtang si Lorraine, 15 anyos, lumad nga taga Santa Rita, Samar. Mipaubos na sila og mga training ilabi na sa usa sa mga giatangan matag tuig ang Q&A portion. Gani sa atong morning program sa GMA Regional TV Live, atong gisukod ang inakabansay sa Q&A portion.
Si Mr. Preteen International Von Justice Zabala, mi padayag sa imbaroganan kung aduna ba siya usbon sa kasaysayan. If I could change something in the history, I would definitely change the devastation of Yolanda in our region, in Eastern Visayas, specifically in our city, Tacloban City. I've seen a lot who lost their loved ones, and I experienced how that calamity destroyed the dreams and future for the people who failed to survive, and I pray that it will not happen again. Samtang si Miss Preteen International Lorraine Basol, game na game usab sa pangutana kabahin sa natampo sa beauty pageant sa kasamtangang sitwasyon sa kalibutan. For me po, beauty pageant serves as an avenue opportunity for us aspiring queens to use our voice in addressing and taking actions on current issues, specifically the COVID-19 that is happening worldwide. Gawa sa tinguha nga maangko ng titulo o makahatag og dungog sa atong nasod, sila nang hinaot usab nga mapalanog og madungog ang ilang advokasya kabahin sa pagpanalipod sa kalikupan. My advocacy is all about spreading awareness about environmental protection. Bisan pa man sa ilang pangidaron, dayag ang ilang tinguha sa pagsalmot sa mong kompetisyon o maokini ang pagdasig sa kabatanunan nga manginlabot sa pag-amping sa kinaiyahan. Kauban si Clans Gabutin, ako si Mark Rujabella. Balitang Bisdak. Dagang salamat sa mga kapuso nato, apil na ang nasa gawas sa nasod nga nakisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Gikan din sa Central ug Eastern Visayas, ang inyong balita, ang among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanod. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak, buong puso para sa Pilipino. Ako si Cecil Quibod-Castro ug maayong hapon mga kapuso.